Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Lourdes, 50 anyos. Itago na lang sad ang akong address diri sa Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong duha ka pangan. Lourdes lang gyud ang akong pangan sa akong binunyagan o birth certificate nako. Apan, nausab kini pagminyo nako. Aron niyo hisabtan, sugdon ko paghuman sa among kasal sa akong bana. Ingon ini ang mga pangitabo. Kasal na kita sa simbahan de Lourdes. O Lucas, ug dili na gyud ka mailog sa imong ex nako. Kinisyan mo? Kasal na ta? Bagutang kasal. Ay na to giskuti nga akong ex. Wala to siya sa akong kinabuhi. Ikaw na gid ang akong forever. Lourdes. Saba oy, atik sad kada. Hay naman to atong marriage contract. Ako tong tipigan be. Kung tapig ato. Kapag matuod ba to nga kasado na kita. O dili na kita mailog pa sa uban. Kato mga nanguyab nimo nga wa nimo sugta. Kung magsige patog samok-samok nimo, ingna ko. Kay pakitaon ako sa tong marriage contract. Kabaw sad ay. Ay, wa pa na ito mada. Oy, human sa atong kasal. Kay iadto pa man kuno to sa simbahan o sa kumbinto. Yan naman. Oh, basig may lain pang mupirma. Unsa? Kisa ba man? Oh, basin lang ba? Ang pari, basin wa pa to makapirma. Oh, unsa? Tuod no? Wa man dito ka pirma ang pare. Ay, sige lang, good. Kung maadto ko sa lungsod, o basin si mama, kay may kailaman siya nga naa sa kumbinto. Lourdes. Oy, ma, niya malagi ka. Ay, ingon manggutos Lucas na ako atong miaging simana pamintingay ito Nga, og moadto ko no ko og lungsod, maipada ka. Aw, wa ko ipadani mo sa lungsod, ma, oy. Naalang ko ipahapit nimo o kuha sa simbahan. Aw, onya unsa man. Ang among marriage contract ni Lucas, ma. Wa pa dahin makuha ninyo. Wa man dayon to na mo, mada, kay wa man gihatag sa simbahan, ma. Nagpabadlong ra ba ko doy? Nala, sige. Akong hapiton dito sa atong simbahan. Kadit lang, ma, magpadako kwarta. Masig magkinahanglan og kwarta. Aw, yapit na kang mama nimo kay ganina? Oo, kay imom ko no siyang giingnan. O lagi, kay ingon baya ka. Maong ako sang giingnan sa mama. Lourdes! Nianas mama eh. Ma, di Miss Lucas diri ma, saka lang. Naarang inyo ang marriage contract. Pero, mura magmay sayop na, nak. Usi sayop good ma. Sabay na sayop. Diham nang guna na ako matanaw sa akong pagpauli, God. Tanawa ra, God. Ang imong pangan ba kay Lourdes na manggod unta sa imong binunyagan? Unya nga nung Maria Lourdes may nakabutang diris inyong marriage contract. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Lourdes ra gyud ang akong pangan sa akong birth certificate. Wa na gyud mi makabantay nga nabutangan og Maria Lourdes bade ang akong pangan sa among marriage contract. Nagtuupod ko nga okay ra to ug mao lang to'y gusto sa pare. Hangtod nga nakaanak mi og uno. Wa ko gyud tumana ang pangan sa among marriage contract nga Maria Lourdes. Ang nasa akong birth certificate ang akong gituman nga Lourdes lang nga birth certificate sa among anak. Pero usahay, depende sa angay pirmahan, malahi-lahi ang akong pirma tungod sa duha ka pangan. Hangtod nga nangadagko na ang akong mga anak ug ang uban may trabaho na.
Unya? Ma, Hmm. may insurance mi sa agency ba nga akong gitrabuan? Ug kamo ang akong mga dependents. Unsa man nga pangani mo nga akong ibutang, ma? Ha? Makalibo bang gunang imong pangan, ma, kay duha magkana. Ang Lourdes ug Maria Lourdes. Kana na lang Lourdes lang dong, oy. Kay kana raman say sigihan ako gamit sukad. Wa man kumuto man anang sa among marriage contract ni papa ninyo kay hibaw man ko nga sayop man na. Unya, usahay lagi, ma. Mugamit ka man sa pangan nga Maria Lourdes. Kun gikinahanglan nga gamiton sa records ang among pagkamagtiayon ni papa nimo. Kay unsaon, maom na naa sa among marriage contract? Unya, ma. Unsaon naman niya akong insurance nun? Nga pangan man kuno sa mga magpapa. Sa pangan siyong pagkaminyo. Ha? Ay, bahala na ka diha dong, oy. Kanang Lourdes na akong pangana lang gyud ang ibutang diha dong. Oy, Maring Lourdes, apil sa among giapilang linding. Kay kuwang ni sa among grupo og usa. Ha? Uy, kasabaan ko anang Lucas day, oy. Manangid lang usa ko niya ha kung mangutang ko kay wara ba'y klarong dapatan sa kwarta. Aw, magtinda-tinda ka baron ba? Or pang-insurance lang ba? Oh, unsa man di ay na, Mare? Ay, ang mga mangutang ani Mari, may insurance nga simbako o mawa na taaning kalibutan na ang mga nahibili nimo ang mo claim sa imo mga benepisyo. Ha? Maayo man to day nga linding. Daghan og benefits ug may savings pagid mo. Musugot ra ka do nga mo apil ko ana, ha? Nagkasulti mi niya ng Maring Ibit. Bao nga nakasabot ko sa tumong anak nga linding. Nga tabangan mo nga mga membro nga magkatigom o may insurance pagid mo. O di, apil ana. Unya, o sa may gamiton ni mga pangan. Ha? Sukad pa kaniadto nga maproblema gid ko matagdo na ko'y fill-upan kung unsa nga pangan ang akong gamiton. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, Lourdes ra gyud ang akong pangan sa akong birth certificate. Apan, Maria Lourdes may gibutang sa simbahan sa among marriage contract. Mausab pa ba ni? Unsaon man pagpaagi aron ipamatuod nga kining duha nga pangan usara. Ikaduhang pangutana, daghan ko mga na-fill-upan nga maglibog na ko kung unsa nga pangan ang akong gamiton og lahi-lahi na sad ang akong pirma. Magkaproblema ba ni ini sa umaabot? Ikatulong pangutana, unom akong mga anak og ang akong pangan sa akong birth certificate nga Lourdes ang akong gigamit. Husto ba ang akong gibuhat? Dili ba magkaproblema ani ang akong mga anak puhon kung pangitaan sila sa among marriage contract? Ikaupat o katapusang pangutana. Sa insurance sa akong anak nga nagtrabaho na sa usa ka agency, din usa ko sa mga dependent, ug sa giapilan kong linding nga may insurance, unsa may akong gamiton nga pangan nga dili unya magkaproblema ang mga mahabili nako. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lourdes. Mayong adlaw, mga sukit ti Kaminaw. Mayong hapon, mayong buntag, mayong gabi. Utob sa maabot karon sa atong broadcast. Kay doon na may mga OFW na lahi ang oras dito sa ilahang lugar. So, kumusta ka mong tanan? Kumusta mga kababayan? Tanan nga maabot aning atong broadcast na nagkaminaw sa ilahang tahagtagsa ka mga car stereo, katundo na mga sakyanan, nagkaminaw sa atong programa karon. Mga transistor radio katong naa sa inyong panimay o sa opisina o radyo gibo ay gisaligan o katong nakatutok usab sa ato ang live streaming sa ato ang official Facebook page. Kumusta mga sukin ti Kaminaw? Sangan ni Attorney Elaine Bathan o Dr. Rene Obra. Ako una ang inyong ikauban karong orasa o diining programaha. Ako si kasama Attorney Buin Alguno. Okay, di ta maglangay, ato dayong hatagan o pagtagad. Ang unod, ingon man ang pangutana sa atong sender karong adlaw. Actually, ang ato ang sender,
taga Cebu kini siya. Apan gusto lang siyang itago kung asang lugar diri sa Sugbo siya nagpuyo. Ang kinigong problema niya, mahitungod sa iyahang pangan, ginganlan ni siya og Maria Lourdes base sa record sa simbahan. Pero ang record sa iyahang birth o sa iyahang pagkatao, Lourdes. So unsa may sundon niya ron? Hala, sige, pamina mo diha kay basin og ang uban ninyo makarelate pod aning problema karon nga gipada ni Lourdes dinhi sa ato ang tulumanon. Kini ang akong suliran. Dito maglangay. Kay si Lourdes na problema sa nagkadaiya nga mga transaksyon nga iyang giapilan. Tungod kay nagka-conflict man gyud ang pangan nga ni appear sa iyang birth certificate o sa record o sa pasimbahan. Apil na ang kontrata niya sa pagminyo. Question, asa may mas tumanon? Ang record sa simbahan, ang record sa pagminyo, marriage contract, or ang record sa imong pagkatao, din ang ahensya sa gobyerno nga maoy mo issue nini ang Local Civil Registrar o ang Philippine Statistics Authority o PSA. Ito ang paglangay. Ato dayong tubagon kining mga pangutana. Una, matod pang Lourdes. Unang pangutana, Lourdes ra gyud ang akong pangan sa akong birth certificate. Apan Maria Lourdes may gibutang sa simbahan sa among marriage contract. Mausa pa ba ni? Unsaon man ang pamaagi. Aron ipamatuod nga kining duha nga pangan usara. Okay. Lourdes, o kamo mga sukid tigpaminaw, maproblema gani mo sa spilling sa inyong pangan, dunay kuwang, dunay napuno, ang unang tuuhan sa atong balaod, maogyod ang record base sa narehistro sa atoang gobyerno. Asa man ni? Sa atong pagkatao, kinahanglan nga ang atoang personalidad sa pagkatao, ang atong pangan, apil na ang apelyido, kinahanglan nga irehistro sa Local Civil. Kapag mabigat ang trabaho, dapat palakasin ang puso at Matag Local Government Unit, duna kanay Local Civil Registrar. Sa Cebu City, dunay Cebu City Civil Registrar. Sa Mandawi, Mandawi City Civil Registrar. O sa uban pa nga mga local government units. Naasab ang gitawag og Philippine Statistics Authority nga mausay naghawid sa record sa ato ang pagkatao. Diin, direkta gihapon nga giduma sa ato ang panggobyerno. Ang pangutana ni Lourdes, kung tungod aning conflict ba sa imong apelido, unsa may angay buhaton para pamatud-an nga ikaw rani o di na ka maproblema sa imong mga transaksyon. Actually, kamo mga naminaw karon, maproblema gani mo sa inyong pangan, sa inyong apelyido, kay managlahi ang spelling, ang una gyud ninyong duolon. Kinsa man? Ayaw mo ditsog duol dayon og abogado. Kay ang mga abogado managlahi kana og legal opinion. Asam na mo pwedeng mo duol og mo dritso nga magkantos abogado. Adto mo dritso og duol sa Local Civil Registrar. Unsa man ning Local Civil Registrar? Matag local government units, ako nang giingon ninyo, dunay Local Civil Registrar. Kay sila mao'y mas nahibaw. O kanang imuhang pangan nga ni conflict sa lain imong record, pwede bang makausab ni ana ang Local Civil Registrar o pwede bang i-file pa ang kaso ngadto sa korte? Duha ka pamaagi para makorek ni. Number 1, mahimo makausab ang Local Civil Registrar. Basta mga plain clerical errors. O sa mga plain clerical errors. Klaro kayo sa mata nga ang sayo pagid sa pagkasuwat o spelling ra gyud maoy
problema pananglitan ron ang pangan Maria, ang spelling M-A-R-I-A. Unya nabutang dito sa birth certificate ang spelling dili mao ni sukwahi sa sakto nga spelling. Plain clerical error pwede kana nga mausab dayon sa ato ang local civil registrar. Ang proseso ana mulungtad og mga 3 ka buwan ngadto sa 6 ka buwan sa dili pa ma-release ang koreksyon sa inyuhang pangan. Ikaduha nga paagi, kadtong mga pangan nga dili na mag-consider nga plain clerical error, mo file kita og kaso niya na ngadto sa korte. Mo file ta og correction of entry ngadto sa hukmanan. Now, asay may mas gastuso sa korte or adto sa local civil registrar. Natural, mas gastuso gyud ngadto sa korte kay mo hire pa man mo og abogado nga mo draft sa inyong kaso nga ipasaka. Pero ari mo sa local civil registrar o magkausab ang local civil registrar ana Lourdes kanang problema nimo sa pangan, gamay-gamay ra mo og magasto. Ang utana mo og pila, mag-anda mo lang daan og more or less 3,000 ngadto sa 6,000 kana og way kausaban sa uban nga mga procedure ha. Ayaw mo ditso og duol anang picture in taon. Ditso mo og duol sa tibol sa local civil registrar kay maora na ang estimate sa magasto. Ako doon ako experience ana mga more or less 3,000 to 6,000 pesos inyo ha magasto sa correction of entry og adto sa local civil registrar. Suma total or summary sa ato ang tubag sa imong una pangutana, duha ka proseso. Aron mausab ang imong pangan, number 1, muduol ka Lourdes sa local civil registrar. Duula lang asa ka napitan nga na tao og karkar ka pananglitan na tao at tukas karkar nga munisipyo duula didto ang local civil registrar. Pangayo daan dito og opinion. Ug mayon gani ang local civil registrar sa karkar nga dili sila pwede makausab sa imong pangan, mao na ang panahon nga mo duol na gyud ka og abogado aron i-file ang kaso ngadto sa korte. Ikaduha ni mga pangutana, Lourdes. Daghan ko og mga na-fill-upan nga maglibog na ko kung unsa nga pangan ang akong gamiton og lahi-lahi na sab ang akong pirma. Magka-problema ba ko niini sa umaabot o makaproblema jud ka ana Lourdes? Kalalahi pa imong pangan, lahi-lahi pa gyud ang imong pirma. Unsa may imong buhaton no? Ipa-correct nimo ang imong birth certificate. Ang imong birth certificate maunay unang i-correct. Unya usara ka stroke sa pirma or usara gyud ka hulagway sa pirma ang gamita, ayaw lain-lain na imong pirma aron dili ka maproblema. Ikatulo nimong pangutana, Lourdes, unom akong mga anak ug ang akong pangan sa akong birth certificate nga Lourdes ang akong gigamit. Husto ba ang akong gibuhat? Di pa ko maproblema o di ba ko maproblema aning akong mga anak puhon kung pangitaan sila sa among marriage contract? Okay. Maproblema gyud ka ani Lourdes kay lahi maning imong pangan, lalahi ang pirma nimo o lalahi ang spelling sa imong pangan. Ang imong buhaton, ang una gyud nimong i-correct Lourdes, akong balikon, ang ni-appear sa imuhang birth certificate. Adto ka duol gyud. Pirmiro nimo duolon ang local civil registrar sa lugar diin ka tao adto ka mangayo og opinion daan og pwede bang makausab ang civil registrar sa imuhang pangan or kinahanglan bang i-file ang kaso ngadto sa korte. Kinahanglan magka-uniform gyud na ang spelling sa imong pangan aron dili maproblema sa umaabot. Ikaapat nga pangutana, katapusan. Sa insurance sa akong anak nga nagtrabaho na sa usa ka agency diin usa ako sa mga dependent. Og sa giapila nako nga lending nga may insurance, unsa may akong gamiton nga pangan nga dili unya magka-problema ang mga nahabilin nako. Okay. Labing maayo Lourdes nga ang gamiton nimo nga pangan ug unsay ni-appear sa imong birth certificate. Kay og dunay conflict gani
sa record sa imong pagkatao. Ang unang tuuhan sa atong balaod mao ang record nga gihuptan sa atong gobyerno. Ako na itong nahiskutan sa unahan. Adto ka sa local civil registrar. Ug unsay ni appear sa imong birth certificate, mao ginay imong gamiton. Karon og sayop ang nabutang sa imong birth certificate, Lourdes, adto gihapon ka sa local civil registrar, ipausab nimo ang imuhang spelling sa imong pangan kung nasayop kana og pwede rang usbon kung clerical error lang or kung unsay opinion sa civil registrar kung dili sila makausab, i-file ba ang kaso ngadto sa korte. Summa total, sa tanan nga mga pangutanan ni Lourdes, ingon ani, for the sake sa mga naminaw na toron, maproblema gani kamo sa inyong mga pangan kay sayop ang spelling nga ni-appear dinha sa inyong birth certificate. So kwahi sa spelling nga ni-appear sa uban nga mga dokumento sa mapanalitan, marriage contract, baptismal certificate, ug Can wheat bread be fluffy and delicious? ang unag yung tuuhan sa balaod mao ug unsay ni tatak sa imuhang birth certificate. Kana, so as possible, sa tanang mga naminaw ron nato, di lang ikaw, Maria Lourdes, areglaha ka ng inyuhang birth certificate. Kay basin og ni conflict ang spelling sa inyong mga pangan o apelyido sa fill upan ninyo nga mga transaksyon ni sukwahi na sa birth certificate, maproblema mo ana. Now, unsa may buhaton og mag-correct na ang imong pangan, Lourdes, sa local civil registrar, mo report po na ang local civil registrar ngadto sa Philippine Statistics Authority, PSA, para uniform na ang ilahang record sa imuhang pagkatao. Unya, ang uban nga mga transaksyon, sama sa marriage contract, sama sa baptismal certificate, sama ang imong giapilan nga loan sa lending, o unsa may buhaton, record mo sa SSS, dili man kay na kantong problema. I-comply lang na nato niya pohon o unsa mga requirements. Usually mo issue ang hintungdan ana og affidavit kinahanglan mo coincide mo tukma og unsay naa sa imong birth certificate. Akong balikon, makadaghang higayon in case of conflict sa data, sa spelling, or any information sa inyong birth certificate kumparar sa record sa uban yung mga transaksyon, ang mo prevail, ang gamhanan, ang tuhan, ang unang tuhan sa atong balaod, ug unsay ni marka sa inyong birth certificate. Ingon ana kam hinungdanon ang record sa atong birth certificate nga kinahanglan mo coincide gayod, dili mo supak, dili mo conflict sa uban nato nga mga transaksyon. Lourdes, unta nakahatag og lamdag sa imong mga pangutana karon